Ma, ingon welcome to Weekend Backyards. Welcome to the weekend backyard. Tarong, nga pod. Welcome to the... Katawan ko gini. Ay, katawa le. Yeah. Welcome to the weekend backyard. Okay. Uniform. Dili na mo yung Ay, uniform. mapermi mo rin. Gwapo lagi na yung ano ba? Yung nag-uwi sa kong nasuot mo nga to. Ano? Tutan mo kung mag-andrima. Hindi lang. Nagkaroon na dugor rito eh. Nabuyag. Okay, makakwarta daw si Ili. Ito siya 5 hektarya diri daw. Palit kalit. Huwag makadagma ko ka ng gold ba? Ay, maroon na Masig makakalot ba no? itong kaluton. Katong pinusa na ko gatulo ko buk. Nang isa nga to sa dalang buhangin na dia. Ay, kalap ko dia. Katong buhangin. Sa kagawan dito na. Ano dito? Okay. Dito na naman tayo sa ating free range chicken. Mga ka-weekend. Yan. Ating Rhode Island Red. Yun. Yan sila. Pasok tayo sa ano natin, kulungan. Free range chicken. Yun. Ito yung kulungan nila. Hello, Lebron. Ayaw kasuko ha. Oh, ito yung mga piso. Sipulan ka na. Piso dito, mga piso. Kapag-isa o. Yan, mga bricks na, mga mix. Kaning dagko, mga mix naman yun, no? Mo man ang dito sa ulo. Di ba kasi? Lagi? Hindi na lagi, may balaan lagi. Pare-pareha naman. Ang ribron gusto na itong eh. Aguro. Itom lang yung kaliwat dagdag. Red chicken. Uy, hindi ka dito. Okay. Ito kalaki ang ating mga Rhode Island Red. Okay. It was at this moment that he knew. He fucked up. Uy, kapol. Let's go. Lebron? Bad ka, Lebron? Ha? Gani, nasuko gani. No. Guyan yung Lebron ay. Gelas gang Lebron na ga. A few moments later. Dahil kay Lebron. Tiging. Kita Biskot ni si Lebron. Okay.
Unsa na? Bani. Gusto niyo sila. Gusto po siya sapal ug bani sa saging. Manang ugontahan yun ako nagtrabaho. Si Jaira na nagkuhan gahapon pa rin nagkuha. Ano ko kung manok? Ang bata to. Wala na buti sa akin. Wala sa mga na to eh. Sasa tundang dugdug kaya kung tiklan natin. Lapis na dala dala. Sa unsa ni ma? Lapis na dala. Ini ang akong babo ay isda. Hindi pa siya ano? Bigyan sila mo. Ipaibabuan oh. Pangit sila no. Kaya buka kay ato ano man. Nangitlog na siya. Naman na siyang diya sa ilalom, no? Kani. Gani. Na magdamo na gitlog ron kaya ha. Kuan pa man natin. Ang sakwan ba? Gamay ra lagi na mong gipalit yan. Unsa? Ano? Unsa ka na? Dili ako nilapalit ani hinahino. Sa isda mo nung ipalit. Kaya yung sa isda, may palitan sila dere. Manok naman lang mapalitan dere. Gana ko bakit? Gana ko page. Basta kada pagkaon, kukuan doon, tanan-tanan. Isa ka kilo, isa ka pagkaon. Daga naman sila gubuyag, tagpo naman. Sige na naman kung kakain. Ako na, para ko klubi. Saan akong daan dyan?
Masyado rin yung dikit-git yun, diba? The father of all time.